Maying adlaw mo kinitong latest weather update karong adlawng Biyernes, February 19, 2021. Ang tropical storm Auring karong alas 10 sa buntag hingpit nang nahimong usa ka severe tropical storm ug nasigpatan sa gilayod nga 535 kilometers east-southeast sa hinatuan Surigao del Sur. Coordinates 7.0 degrees north, 131.0 degrees east. Doon na kayo maximum sustained winds nga 95 kilometers per hour doon siyang sentro. Ingon man gastines o mga pagkuso-kuso nga maabot sa 115 kilometers per hour. Hinay kining nagairog pa habagatang kasadpan. Ug atong nakita sa ato ang latest satellite animation nga ang iyang extension sa Dagom nakaabot na gyud sa Eastern Visayas area. Ug tungod nini ang tibuok Eastern Visayas adunay pagkamadag-umon sa kalangitan. Lubanan sa mga katag-katag ng mga pag-ulan tungod sa epekto ni ining severe tropical storm Auring. Diri sa Central ug Western Visayas aduna pakitay panagsang pagkamapanganuron ngadto sa pagkamadag-umon sa kalangitan. Nubanan lang sa mga patak-patak ng mga hinay ng mga pag-ulan tungod sa epekto sa hanging amihan. Para sa dugang update, labi na sa nagsingabot nga bagyo nga si Auring, mobisita kita sa tuwang website. Dinhi lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si Mio Aguirre o mag-amping kita.